Kanhi senador o content creator mo'y muda sa papel ni Datu Lapulapu o Reyna Bulakna atol sa reenactment sa Kadaugan Sa Mactan karong Abril 27. Ani ang report. Kini ang gipahibaw ni Lapu-Lapu City Acting Tourism Officer Gary Lau atol sa press conference ikatulo na kini nga higayon nga ang kanhi senador mo'y muda sa papel ni Datu Lapulapu. Samtang sa labing unang higayon, ang content creator nga si Habibi ang muda sa papel ni Reyna Bulakna. Wala pa hinuon ibutyag ang pangan sa muda sa papel ni Magellan apan gitataw ni Lau nga usa kini kamulupyo sa Lapu-Lapu City nga nakadana usab sa papel ni Magellan sa nakalabayng mga tuig. Gipasabot usab ni Lau nga sa miaging tuig pa mipadayag og kaandam ang kanhi senador nga siya ang muda sa papel ni Datu Lapulapu nga dili gani mangayo og talent fee. But as far as the celebration is concerned, we will merely focus on the celebration of our celebration of victory and honoring the history. That will be the highlight of our celebration. Karong tuiga, si Deputy Secretary Sunny Angara ang gidapit sa Lapu-Lapu City Government nga mo'y mamahimong guest of honor and speaker sa 504th reenactment sa Kadaugan Sa Mactan karong Abril 27. Hinuon sukwahi sa miaging tuig nga higpit ang seguridad nunod sa pagbisita sa presidente. Karong tuiga, gipasalig sa tourism officer nga bukas kini sa tanan nga buot mo saksi sa kalihukan. As long as kanang sunod lang ta nga aduna lay hapsay o kalinaw ang atong pagpahimutang, gipaniguro nato nga ang tanan plastada, ang tanan nga ma-reenact nato ang kadaugan sa dili pa ang alas 10 sa buntag. Ang reenactment sa Kadaugan Sa Mactan mao ang tinuig nga kasaulugan sa malampusong pagpakigbatok sa labing unang bayani sa nasod nga si Datu Lapulapu ug sa iyang mga kaubanang lumad. Batok sa Espanyol nga mga mananakop nga gipanguluhan ni Ferdinand Magellan niadtong April 27, 1521. Sa bigas bahin, gipahigayon usab ang sashing ganihang buntag sa mga candidates sa pagka-Datu Lapulapu o Reyna Bulakna sa Sadsad Festival. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.